Subling gibaha ang pipila ka barangay sa Zamboanga City atol sa kusog nga ulan kagahapon. Atong sayro ng dugang detalye sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara kapin 400 ka magbanay ang mihiklin atol sa pagbaha sa Zamboanga City kagahapon. Samtang 23 sab ka mga individual ang girescue sa mga otoridad human maabtan sa taas nga tubig bahadyang naligo sa suba. Mao kini ang kulbahinam nga pagrescue sa pipila ka individual nga na-stranded sa tunga nga bahin sa suba sa Sitio Kanukutan, Barangay Pasunangka sa Zamboanga City diyang mibundak ang ulan kagahapon. Sa pagtinabangay sa kabomberuhan, CDRRMO Quick Response System ug ubang residente. Usa-usa nga naluwas ang anaa sa 23 ka mga individual kung asa tulo niini ang menor de edad. Gigamitan og PC aron dili madala ang mga individual atul sa paghaguro sa tubig sa maong suba. Sumala pa, igora unta kuno naligo ang maong mga individual diyang kalit misaka ang tubig sa suba. After how many minutes, bigla lang yun. Yan, pwede katulago. Hindi kami pwede pa sa asin, Ben Mapur sa ganda. The traumatic experience. Romantic, sobra. Gawas sa maong mga individual, duna say mga hayop nga gipang-rescue sama sa iro ni Maria Eleanor Linhua kinsa nalakip sab sa na-stranded sa suba ug na-rescue. Nanong may kaya mo kasi di among gal si palang. Oo, kasi do traumatical experience ito yung Si first time nga joy anda ako. para ba niya. Si. Samtang kining albino Carabao ni Dono Ventura, luwas sab nga nakatabok sa maong suba. Kaya lang sa ipasa. Kaya lang sila ipasa. Pwede ba rin? Pagkinig mo kakay ba sila? Hinuon walay natalang na angol atol sa hitabo. Tungod sa nasinating kusog nga ulan nga miresulta sa paglapaw sa kasubaan sa Zamboanga City, apektado ang pipila ka barangay sa syudad. Sa barangay Tetuan, makita nga nahumol na sa tubig baha ang mga gamit ni ining balay human gisulod og tubig baha. Naglisod sab og agi ang mga motorista human gibaha sab ang pipila ka dalan sa lugar. Samtang sa motor pool barangay Pasunangka, gibaha sab ang pipila ka kabalayan nga ana-adaplin sa suba gumikan sa guba nga riprap. Bro, kasi si Ray Prap Alabanda, pero un rato lang kasubilago diretso. Sa tala sa Zamboanga City Disaster and Risk Reduction Management, miabot sa siyam ka mga barangay ang apektado sa pagbaha kung asa miabot sa 449 ka magbanay ang gipabakwit. Ang maong mga barangay mao ang Tugbungan, Santa Maria, Giwan ug Tumaga. Nang apod-apod na sab og ginabang ang CSWDO sa mga apektadong residente. Sumala pa, Intertropical Convergence Zone ang nagdala og mga pag-ulan sa dakbayan. Yung river has already subsided as of yesterday. Normal naman talaga ang situation ngayon. But also still, there is still yung ITCC in effect in Mindanao. So we're still closely monitoring the situation with the BDMCs. Sara sa karon padayon ang pagpaymangno sa Zamboanga City LGU ug CDRRMO nga kanunay mag-igmat ang mga residente ilabi na ang nagapuyo daplin sa mga suba tungod kay posibleng makasinati pagyapon ang syudad ug daot nga panahon. Sara. Okay, daghang salamat ug amping mo diha, Efren Mamak.